Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang ato matatampo nagdasingan nga Nicole. Pagdali diha, uy. Nagpaabot mo si Mark sa gawas. Manako, ma. Manaog na ko. Anong ka na man mong sulob, uy? Masamday ka. Ha? Ba't iti akong gisulob? Over, Pero mag-date man ta, diba? Date ko taon. Di, uy. Magkikita rata sa kong barkada kay nami usa ka barkada nga naabot gikan sa gawas. Ay, mao ba? Sige, mag-ilis na lang ko. Kana! Sumayo ba na nga putos kay ka? Kay di maklaro nga tambo ka. Mark. Mark? Hoy, kumusta? Mayo kayo mong gidai mong uyab. Aron ako siya may laila. Oo. Kagwapa rin ang amikang... Okay na sa ko, Laura. Si Nicole day, akong uyab. Nicole, si Laura. Hi. Nice to meet you. Nice to meet you, Pod. Oh, bye. Bye. When past meets the present. Oh. Ayaw na, bye. Kamo ba, no? Saan na? Hoy, ang kagahapon ba, dilit na naanging balikon. Kung nun sabay pass na mo ni Mark, magpabili na to dito. Oh, nagkauyab sila ni Mark. Bitaw, sakto good. Nagmusulti si Mark na ko, ani. Karon pa ko nahibaw nga nagkauyab din mo ni Laura. Nga nawa makamasulti na ako. Paas na gani, di ba? Oo. Pero nisulti ka na ako sa tanan nimong mga ex. Sa imong mga nauyab. Pero nga nung si Laura lang, wala mo gisulti na ako. May mo ba, Nicole? Ikapoy na ko. Gusto na kong pauli sa amo. Mark. Tigalig lang pa niya, maungawa siya musulti ni mo. Day. Hado kayo nakatingog ya pag yun na. Well, basiga, affected pa siya until now. Ambot lang sad. Dilip ko siya matubag og tanong ko ang pangutanon. Lisura, ana, oy. Ipaklaro na niya, day, oy. Kay, ikaw ay makaluluoy, ana, Jud. Day. Anniversary na nato, ugma. Nalimot ka? Na, pwede ba move na lang muna na to? Ha? Ano man? Asa man day pa? Nami overnight magbarkada good. Kay mang-livery si Laura na mo. Ha? Pero Mark, anniversary na nato. Anong mag anniversary? Pwede mo tayo mag-celebrate sa lang adlaw. Mark. Mukuyog na lang ko ninyo. Way uyab dadon. Pulos na may barkada. Mark.
Na, hala. Ihilak na lang na. Ang sakit kaayo, day, uy. Nausap naman si Mark na ako. Karon, murag dili na ako ma-feel ko uyab, me. Muna lang kuha para niya. Ben, buwagi. Aro dili ka mag-antos. Day. Si Mark nag-text. Sorry ha. Sige lang. Mubawi ko ni mo ugma. Mga untas paborito ni mong kanaanan. Oh, Oh, unsa na? Oh, nausab na. Ha, nausab na. Hay, nako ni mo. Gamay lambing lagali si mong uyab, no? Madagi dahin ka, oy. Pero ikaw, day, oy. Ikay bahala. Basta kaya ako, naragig ko ni mo. Anytime, kung magkinahalan ka na ako. okay naman kanina akong gisaloob. Excited ko sa mong date kara ni Mark. Matod niya, mga on the way sa akong paboritong kananan. Ako na lang siyang taksan nga on the way na ako para doon na lang may magkita. Babe, thank you ha nga. Nibawi gid karon. Okay na ba akong gisaloob? Okay ron. Normal lang. Uwa pala kita mag-order. Napa kayo paabot? Ha? Kinsa man? Mark! Hi, sorry, nadugay ko. Hi, traffic yung kayo din sa Cebu, eh. Okay ra, Laura. Bisa bagunsa kang oras ang maabot. Makapaabot ragid ko nimo. Ikaw, gyud. Oh, hi, Nicole. Sorry kayo ha, nga nagka-join ko, ha. Unsaon, nga samok man ko kaning uyab ni mo. Mo insist man gid siya nga librihan ko niya kay babalik naman ko sa laing nasod next week. Okay ra. Okay ra. Sige lang, Laura. Join lang na mo. Waragi kaso. Mag-CR ako, ha? Pag-order na mo daan. Sige, babe. Nicole? Okay ra ka? Laura, doon ako'y gustong isulti ni mo. Ha? Sige. Unsa man ha? Guwapa ka. Sexy. Og nahibaw ko. Kaya kayo ni mong mailog si Mark na ako bisan wa pa kay buhaton. Nicole. Mahal kayo na ko si Mark. Kung pwede, muhangyo ko isip babae to babae. Likayin na si Mark. Kaya kung permi kang naasi ang kinapuhi, magkaanam na gid siya kalayo na ako. Nicole. Sorry ha, o ako'y kalagot ni more unsa. Dili lagi ko gusto nga magbuwag, be. Unsa man mo gisulti ni Laura? Ngawa naman siya pagbalik na ko gikan CR. Nihangyo ko niya nga maglikain imo. Unsa? Nabuang na ka, Nicole? Buang na kong buang, Mark. Maski ako, masayod gano'n kinahanglan ako buhaton. Nga uyaban o tako nimo, pero ano feeling na ako? Sige ko pangayo si mga atensyon ng oras para na ako. Samtang si Laura, sukat na maabot din eh, pero may nalang na presensya sa mong kinabuhi kada adlaw. Nicole. Nagtuwag ako makabantay sa mong lihok. Sakit na kaayo. Pero nagpabilin paghihapon ko tungod kay bahal kaayo, tika. Nicole. Gusto ka sa aking mahal, may balak kang agawin siya,
itsura pa lang, sa'kin lamang ka na. Akitin Bisan pa man sa tambag sa akong mga friends na pabuwagan siya. Pero ni stay paghihapon ko. Tungod kay mahal kaayo na ko siya. Dinhin na lang ko, Tob. Daghang salamat, RMN.